Ano ni single silupin? Oo. Wala kung kura. Pwede ano, okay na ada yung sugat. Pwede tawag video mali para rin tugas. Ano sayon? Lupi ya ini? Ini na po lupi pa ni mga oras. Kura, oh. Hello everyone, welcome to my channel. Mamimigay tayo ngayon ng libreng bigas na tagpa 5 kilos. Bali sa bawat barangay may dalawa nating beneficiary. Salamat pala sa ating mga sponsor, kay Kuya Lito Abadjis at kay Taysinon Beltran. Maraming salamat sa inyo. Tara po mga pangga, samahan niyo po ako at hanapin natin ang mga nanalo ng tagpa 5 kilos na bigas. Let's go! Dini aja bisa itu. Ya mabukas. Okay. May nilatuan. Kaya ang swerte. Hello! Good afternoon. Nanalo po kayo ng libreng bigas ni Kuya Lito Abadjis. 5 kilos na rice. Ikaw po ang beneficiary ng barangay 1. Kaya Manadelfina. Kaya po Manadelfina, ayo. Daud Angel. Adi dahil. Pumasok si Angel. Libreng bigas ito, libreng bigas. Makali kami. Congratulations. Padaog bawo. Oo, barangay 1 iya number 15. Oo, iya na nagdaog. Akalan ano ito mga senior citizen? Diri, kuan ito nila, bulig nam, itang family, bulig. Kuan, kanan napulo nga barangay, bali kada simana hiton, ginrarafol na ni Mano, may da permanente madaog, bigas, tag 5 kilos. Salamat. Oo, makadi kami. Kainos may tadaawan. Iya tenang tengah. Ano kaniya, tatay? Aw, iya. Kay hiya nanaluhan libreng bigas. Nga, kuan ni Mano. Manolito nga Abadjis. May daniya pauyas nga. Kuan kanan lito, bro. Katapos. Iniyo, libreng bigas ini. Kada barangay. Yan, natagduan beneficiary. May da nag-sponsor. Seton ginrara pol niya dito. Bali hiya na, hiya nagdaog. Next week, mabunot nga ho nga nit iya number. Madaog na naman hiya kay kada simana. Iya iton. Iya yan ang swerte nga nanalo. Makadi kami. Oo.
Oh, libreng bigas. Libreng bigas kan manulitong abadjis. Ano mo numero na bonus yan ah. Every week man ini every week nga iya pauya panhatag la iton kaya sa itong bulik nam. Panhatag kada barangay niya na duduha iton. Didi yung pagaya ka nung pasalamat. Sa manulito abadjis. Sing manulito. Salamat, Maulito. Sponsor. Damong Do salamat. man in nga rumero nga Rizal di mong bugto. Iya daman nagdaog. Nagsunod lang nira numero oh 516. At malay ni Sandy. Ni pagkita na. Kamo, gipili, taka mo. Aray, daog. Kamo magbugto. Nangatawa ni Manolito. Bagot na umay. Ano nga rumero magkapatid siguro to kay magsalamat. Bagot na giniling. Malikom yan na. Malikom, meron. Oo. Dahil yan ah. Oo. Ito, Ngain. Ambot Manolito sakay nala. Ay, tira balay, marmali balay. sa kanabi, saldi balay. Ay, kandasal di balay. Ano pa ito? Didi? Dami ang era. Bye-bye. Pwede kami umarakuan. Ilan nga, kuan, Elmer Baloy na. Pagkoy na ito. Sarili pa kayo mo. Baloy na ko. Eme, nga Carlo di maangay. Dahil kaloy. Manukaloy. Ay, matiya balay. Ito ka maano, press. Aw, sige. Ito, grayo. Tagi na. Karayanan, kuan, sponsor. Tagi na, ano man niya. Initon, oo. Ano man tiya balay? Hi, kuan, balboy Didi na. agi. Dire, ayaw dida. Ayaw, tidak. Ayaw, pwede tidak. Daman tidak. Ini. Nagpita. Ni. Awa di ada kaniya tatay. Pag-agi. Tulitot ni printed niya to. Ito na. Ang premyo. Premyo nga mabugat. Kana? Dire bugat. Dire bulldozer ha. Ito na lang, manilito. Single yung motor. Sakay. Ito masakay ba? Sige, alam masakay. Salamat. Ay, baka bubunot ito mo manaalis. Kada si Mana manimpaw yes ni Mano. Okay na ano, Lito? Oo, Lito Droman, ang uniform. Adi yan, nakahi-Elmer ang nagdaog. Ano ito? 5 kilos rice, libre. Kada Domingo may nagdadaw. Kada Madali na Domingo. manoob. Madali na manoob. Saan ito? Elmer? Karawata din in premyo. Where are you? Ata, oo, isang maswerte nga kuan. Beneficiary yan ang asimana. Magbabado pa? Ayaw na, pasalamat na la. Oh, Salamat, salamat Manolito. Ako pangalan. Ako pangalan content nga Patro City, birthday ko mato. Ata, uri mag-answer! Nag-answer kami, pero 4.29 iginbutan ni Kada Macy's. ko na pa naman at sumil ato. Ay, sayang. Sayang, madali na nga yan. Sige la. Bagay ni sunod. Ano? Mahaw? Salamat Manolito. Makadi kami. Atay, Rebo Sala. Ako na ito, 4 City, laging Oo, liwat. nagkulang ka na nga yan. Marag ka na nga nagdaw kang bugas. Oh.
Bakit ang sunod next week? Next week nga how? Pagsala na lahat ni Irene, nakakabalian. At Ako na kontad. agay, manunod. Giliwat pa ko niya, 429. Wala! Nakuha na da kay masisos. Imposible ni kay mga single number la siya da pagliwatan usa. Nga 29. Aday boss. 8,000 adto. Adoy. Oo, waray nagdaog. Next week nga haw. Dagdag na naman 20 pounds. Oo. Sige, thank you. Bye-bye. Thank you, Marlito. Makadi kami. Okay. Suara anak borong kok mandaw ano. Ayo tandaw ka mo. Ano man kaloy? Ano kaloy? Iton sugad mo na din iton. Yeah, kay ikaw tresibit kan Auntie Akwan, Carlo di Maangay. Iya, kay yan swerte nga nanaluhan Barangay 3. Thank you. Okay, sa kamano Mana ko? Pakyan ni. Ini kamera. ilo daw kanya Ilaya Epipania. Ay, ikaw ngayon maswerte nga nanaluhan palibreng bigas ni Kuya Lito nga abadjis. Ilo? Manulito nga abadjis. Oo, ano? Adin impuan. Ining price, 5 kilos rice. Bago nga humay iton. Libreng pabigas ni Manulito. Oo. Iya naman din rarapol kay kada barangay. Duhala yan ang kuan, kada barangay duhala. Beneficiarya na si Mama. Kasi ako pa ba? Oo, ikaw maswerte. Ning number ang nabunot. Kasi, oo. Nakadingaho kami. Ikaw yan ang pinagpala. Mana day, pakyan ni. Hay mana day. Ano? Papakyan na kami kan Mano Maximo. Abarundo Maximo? Ano ito? Maximo Abarundo? Barangay 4. Yan ay Maximo. Ay, ito. Ay, mana ito. Dapat may kadakahilo. Kaya, dida. Ay, sakya. Kaya burot. Oo. Oo, matibayan ang Maximo. Hiya manlat yun eh. Barangay 4. Barangay 5. Mano, Leo. Ako kan Leo mo. Tidak. Sunod. Okay. Ay, balay ni Abarundo Maximo. Ini? Didi, hello, yung sarado nga ni Didi. Adi man, balay. Oo, adi. Adi nga niya. Edit Loyo? Adi ya. Adi man. Salamat! Tara maroon doon, adi ng pugas. Abarundo. Hikoy Abarundo Maximo. Adin ang kuan, palibreng bigas ni Manolito Gas, nga sarado abadjis. kay, sarado man na kulaw. Ikaw ang beneficiarya ng Barangay 4. Oo, kan Manolito nga abadjis ini, Bago bulig. nga humay, hiya. Salamat na Manolito. Salamat. Number 5, Makadingaw kami. Sige. Number 5.
kontor. Ani turla remedios. Masarap siya. Ino. Ay ata yang ayan. Ni remedios. Papre, bawa mga kanya Ata na. hiraya na Mga nagdao. lalaki. Mga lalaki. Mga number balay. Ya, ikaw na nalo ng palibreng bigas kanang litong abadjis. Oo. Ayan na, kay duha nga. Yan na nga barangay duduha ka mo nga madaog. Ano sa pareho pa rin? Ang traffic. Ata pa rin hira ka ng barangay 5. Kanang litong abadjis. Salamat din daw. Atot. Wala ka na MP. Pareho na niyo kanya joke, iba. Sige, Ikaw mo salamat. yung mas swerte. Ano swerte man daw? Oh, man daw ini. Asyawan. Orla. For blessing. Oo. Asa ko natit mga buhok. Kay blessings, diba? Blessing. More blessing sa tod. Tulad yung pinagawa ni Redosa. Pulutan. Sakay tamon, libreng bigas man na. Bigas lang. Kaya libreng bigas. Nana. Salamat na mga salamat. Okay. Juby. Pero nga din limpi. Adi ko no ang kuwan. Red horse. Sa kakis. Ano program ba? Ayan. Babago. Bagas man babago na. Sino? Juby, ano yung regalo? Hamalaka. Kamadawag ni mo. Ari na naman yung malon. Congratulations, nagdaog ka na naman. Madaog man doon yung numero? Siyempre. Atay, bago naman ano? Itaya matis ito. Kaya Duha magkuha ka mo yan ah, kuha na ano sa. Ano anak numero? 21? Oo, 21. Ano sa Hitorla, Remedios. Ang keyboard dumaga man ang keyboard. Oo. Pareho ka mo tong boy. Motor na. Barangay. Tasawa na nga kurok-kurok. May tindahon. May tindahan nga. Ada premium. Ikan malo ini gingarani, Renato, si Tosta. Kain niya. Anong toyo? Kay kinato kami kagabi akuan. Ada ng premyo. Ada ng premyo. Bagot na humay, bagot na ginili. Hala, may nira tambis pa pagmamata daw. Kiring? Oh, tambis kiring. Pero yung mutliso? Oo. Matamis. Oo, pagalungan na. Oo, tagi. Nagbibinili nga kini kay bangin mawaray na di ba kay detail at mayda. Kulang man ang dahapon. Hello. Yan. Ikot na nalo yan ah. Nam palibre. Irang. Oh, piki man daw din. Bayton kapti. Pabayton pagkabot malan imo Kan mo. manulito abadjis iton buli. Ayo man manulito. Bagot na humay. Oo. Ano ni? Kanan ano ni? Libre Ma'am, na iton ano, ma'am? libre. Anong picture ang kapagod nga waray? Okay na ito. Okay na. Kara. Oo. Salamat. Oo. Mapay. Opay. Opay. Mapay. Ano yung abulin siya ang kilo? Oh, Wala din kuan price. mga yan din eh. Yan na yan. Ano? Oh, Abulin siya. di ka man namdadapon. Yay? Manulito sige 20 tama pa ako.
So, ikaw kuan, beneficiary yan at kanan barangay 6 han palibreng bigas ni Kuya Litong Abadjis. Iya itong bulig. Yan man ulit nga Abadjis. Ikaw ni sponsor, beneficiary han barangay 6. Abulinsya. Kawara ba kami haim? Barangay City man ngaron. Nel! Palang. Ay, premyo! Premyo! Price! May price! Ikaw! Pangalan mo! Oo, sila lang. Nawod pa. Kaya kita ka Amerika yun. Pareho mo. Alin ko kay yan ang beneficiary yan ang barangay 7. Arnel Cordero. Palibreng bigas ni Kuya Litong Abadjis. Amon bulig. Bakit na? Pumayos. Pwede kami. Nawod, dodog. Arnel Cordero nga na padi. Nasa king, ay, no, ni Arnel Cordero. Nasa naman niya. Itil ang ito. Yan na to sa. Okay. Tosa. Nabutap may itil. Ano si Daran? Otet. Nabutap may itil. Michael Balay. Labutap. Michael. Congratulations, nagdaog kan ang palibreng bigas. Kan manulito nga Abadjis. Iyat bulig kanan kuan. Ikaw yan ang beneficiary han barangay 7. Number 50 itim number. Pag nabunot nga how next week, team number ikaw na namat madaog. Kaya iya nilarapon. Oo. Kan manulito it nga Abadjis. Kadi kami. Okay. Adin yung bukas.
Kita ba ini? Tagigan ako ba? Gimana daw? Nararamdaman na niya. Thank you, Manda Malito. Sir, sir, thank you, sir, thank you. Ito pa ganti yan. Maray pa bang, ano, t-shirt ba? Sunod na latim. T-shirt. Kita mo niya na pinanahatag libreng bigas. Bali bugas la anay. Choro ba, ina terhatag. Ni ma-request kita. Ano? Babayi. Babayi? Babayi kumagsunod. Ano te, blue eyes? Chinese ka, Chinese. China, okay, do ka Manuliyo, di ka Manulito. Bisa lah bro, ayos na. Ay, bumat natin. Kuha ni sir. Blue Sir Leo. eyes na lang kung ka Manulito, may niyang magurang man, kagagahin mo. Ano? Thank you. Yeah. Thank you, Manulito. Dapat bumat natin. Manuli, Sir Leo, bumat natin chicks dito. Chicks. Chicks si Tia kailangan, no? Tidiri. Chicks ko, no? Chicks. Blue eyes. Ano nag-araw? Dodo tayo nga ni. Italian. Tayo dodo, hindi nga pwede Italian, pwede Chinese na lang ano Leo. Chinese Tia. O, Jari, duda ka mo. Tapos si Reynalyn Cupino. Nino? Reynalyn Cupino. Ayan pa si Python. Ha? Basit mo? Nagpapabiling ka pa. Sige, tapa. Hanggang sa suluditan? Dito na naman? Ate na akong parang English. Ano yung nalis? Cupino? Ano tiya room number? 7. Ada Reynalyn? Cupino? Yan kami sponsorin at libreng bigat. Reynalyn na ada? Ata madawag hiyan ka na naman. Kaya na liwan? Oo. Kailangan nag-ibig ko na ulit niya. Oo, sige. Ito na naman. Ay, nagkuhan. Nagkulaw ka. Anong video? Maray. Nagkulaw. Nagkulaw gan. Ate Helen. Ate Rialen. May dana bisita ha eh. Papaswerte daw ko no. Hello! Congratulations! Oto winner ka na naman! O, nagtataka Kuya Lito kung bakit kuno 1 to 75 na number pag barangay 8. Ikaw palagi nabubunot. Dahil siguro kuno ang bait-bait ng batang yan. Siguro kuno siya, siguro yung ano, ng family nila. Nang marami. At takay mabait good talaga. O, palawa daw. Salamat Kuya Lito. Pag 3 times na no? Yay! Thank you. Abangan niya uli sa next week, baka na naman si Reynalyn ang mapunot. Nakatama daw, kabayi. Mo pala niya, ano mo daw? Swerte talaga tag ng brada. Oo, Numberan ako 57 ano? 59. 59. Oo. Sisuntihan niya, kanang 3 times na ito. Yay, makadingahaw kami. Thank you. Okay. Siya libre nga, pauyas nila every week only to abadjis. Tapos si Tia, every week, 100 pounds. 6,000 ito. Nung kabisan magdaog ka na naman, hitkuan, cash, sinakuan, week 8. Pag-answer dito. Oo, at tama na. Kaya, wala man. Suot na naman itong numero. Baka di kami. Oo. Kaya, mga kaya. Pwede. Pwede mo pagkaya na. Napidad. Napidad. Ikuan ni Inad Junabidad. Ah, gusto sa lubid ko.
Tura Mayla. Buenos Ikaw ka yan mo. ang kuan. So. Ikaw yan ang maswerte kung agi. Ano ba, nakaswerte? Yeah, congratulations. Ito yan ang beneficiary ng Barangay Santa Cruz. Sa Manolito nga Abadji. Ito. Salamat kay Lito. Kadi kami. Nelo. Okay. Han bala ni Ladjo na bidad. Ikaw? Wala ko. Ladjo siya na ikaw na iya. Nanalo kahin kuan. Congratulations. Ikaw yan ang beneficiaryhan Barangay Santa Cruz. Kan Manolito nga Abadjis ini. Puro lobas ka mo yun. Kinarawat, puro lobas. Salamat kan adit ang kamera. Salamat Manolito. Aw kan Manolito man ini tiya. Ini tiya, Manolito, asya tiya adat picture. Iya iton bulig ha iyo. Salamat. Makadi kami. Wilfred. Ani kunot bala ni Burha Wilfred. Wilfred Burha hain iton. Ada tidak? Hain. Ada. Tidak lah. Ay Ini? natabo untuk ketawa. Ini? Tidak pada mga hindi ay balay ada tidak mga balay. Ini ani dili pagagi. Bangkay bolos matihaman. Maupay. Maupay. Ay, ini ito ini. Maupay. Maupay. Aw. Han balay ni kuan. Burha Wilfred. Ini? Hai Mahira. Wala niya anak. Anak? Hain man iton. Hain tiya nanay. Ini? Aw, ano yung mga purtahan. Nakatakad haluyo. Okay. Ani Wilfred nga, Borja. Borja Wilfred. May dulong. Yahay ko na nakatag. Congratulations ko no Wilfred. Ikan beneficiary na yan ham Barangay Bigan. Wow. They bring bigas kan Manolito at nga Abadjis. Sige, Oh, salamat. O hiyan na lang nag-receive kay iya man anak, imo anak. Oo. Ato hira ko, may dulong na trabaho. Oo, sige. Thank Makadi you. kami. Ha, ini to din maagi. Iyo. Ate, ito sarado, di ba? Iti iton? Oo. Haray, ira bigan, ira address. Iti siya may blow? Adi? Salamat. Aroy, malagay. Lagi. Bindudo so ini. Wala. Wala diri Asia. Yay. Malagay.
Kain. Naka-video ka, Mape? Yes. Adi na, balan na. Agoy. GR! GR! Malagay kayo ang GN! GR! Adinim kuan, kay ko nagdaugan ang libreng bigas, malagay tayo ang GN! Hanggat yung pag-agi! Diri gada siya nam naagian? Diri na siya? Nadahaim. Iya, ito na daulat ka di. Hadayo, dini talaga tayo pag-agi? Iya, kay hikawan danaluhan kuan kan mano libreng bigas kan mano lito. Magabihan na kami, kinagbiling kami bigan, nakan hikaman lang hayan. Kan mano lito abadjis. Salamat. Oo. Ito no, ditim numero kay kuan man. Number 25. Next week, mabunot nga ni ngahot number 25. Madaog ka na naman 5 kilos. So, kay every week man ini nga panhatag. Salamat. Oo. Makadi kami.